Pila ka rounds imong makaya? Mga 20. Padili ra ka hanga ko na ng 20. Adili raman. Nagausan ka, nagausan. Nagausan. Kaya ra. Kaya kay naka-drive max man. Unsay pangalan nato? Pangalan? Rose. Rose. Tagasa ka. Tipanoy. Pila ka rounds imong makaya? Jogging. Jogging. 4. 4 rounds? Hanga ko ng 4 rounds. Hanga. Hanga kang 4 rounds. Unsay pangalan nato? Judy Togonon. Ikaw. Mika. Tagasa mo. Taga-Dasma. Tuminupo. Binobo ikaw. Terminal Dapit. Pila ka rounds inyong makaya? Ikaw. Pila ka rounds? Una lang siya, una. Sige, pila ka rounds makaya na? 10 man siguro. 10. O nga, jogging, jogging. Butangi po og rounds kung unsa nga rounds. Pila ka rounds? 10 ka jogging. 10 ka jogging. Makaya din mo 10. Ay oo, basta mag-jogging lang. Yeah, boy. Ikaw pila ka rounds? Sa jogging. Hapon. 10 Japon. Oh, pareha man ning duwa. Kaya yun mo, dili ka masumana na sa 10. Dili. Kay benefits man na nato. Sana all. Pinipis. Magausan ka na, magausan. Magausan jig singot sir. Singot. Gago! Singot, oy. Unsay pangalan na to? Dasi po. Tagasa ka. Akma kaya ligan. Pila ka rounds imong makaya? Sa jogging. Ha? Jogging Ah, ko, jogging. jogging ko yan. Adi ka jogging. Ay, isa siguro. Kaya nimo isa. Pero kung lang nga terms, kung kaon. Sige ko na kung kaon. Abilog lang nga term nga. Kuan. Gago! Kaya na siguro tulong. Ulo ka rounds of price. Rice. Dili ka pa nang na naman. Dili ka magausan na naman. Paling to na ginaon ko ya kay nakuha na overwhelmed na ang tummy. Parington ka kay init ang kanon. Unsay pangalan na to? Kayla, Tagasa ka. taga Del Carmen. Pila ka rounds imong makaya? 3 Jogging. rounds. 3 rounds. Sa jogging. Ay, 5. Ano jogging pa? Kung dito sa ano, sa Children's Park. Pero katong pasabot na mga 3 rounds. 3 rounds. Nga rounds. Pila to? 3. 3. Kaya nimo 3 yun. 3. Dili na mga ngayon organ. Yeah, boy. Sa 3 rounds nimo nagausan na kana. Og singot. Sunod, oh. Kung paano lang ko? Asing tanon ka. Allah, sige batin ni mana. Sa 3. lang. Sakto lang. Klaro na ko. Neutral. Sa 3. Jogging na siya or unsa na? Jogging. Unsay pangalan na to? Katlian Chin. Tagasa ka. Lower Titan dito kalan. Pila ka rounds imong makaya? Depende. Yeah, boy. Sa jogging. Sa jogging pila man. Mga 20 char. Ala 20. Badili ra ka hanga ko na ng 20. Dili raman. Kaya ra. Kaya kay naka-drive max man. Kaya. Dami ko drive max. Kaya na mo balag naka-drive max. Kaya na kaya. Energizer ka na. O sige, batin niya mo to. Nagausan ka, nagausan. Nagausan na siya. Nagausan og singot. Singot no? Shout out, kasi gusto namin shout out. Akong friends nga Barbilat and ako ang partner. Shoutout na ko sa kong Paris nga nasa balay karon ng Limpyo. Hi Albridge. Shout out, shout out. Shoutout na ko sa kong Pandia, sa kong Myla, taga Bukidnon. Yeah, shout out. Thank you. Okay, shout out, kasi gusto namin shout out. Ako mga friends. Shout out. Shoutout ko sa akong family, then sa akong uyab, then also sa akong mga relatives nga nasa Lagyo. Okay, shout out, shout out. Yo, sa di pa ni mahuman ng video, shout out ko ani mga tawhana. Si Tamsi, Manoy Santiago, iyang vlog si Tamsi. Shout out kay Gisser Katugal, More Paco Motovlog. Shout out si Maradol, kang Neil Jan Daog, o kang Rolner M, o kang Remark nga pinakagwapo sa Palao. Shout out si mga dia. Amping mo kanunay, o God bless.